Na ako'y ginahuna-funa pero dili man gid siya maayo, dili malipay ang Ginoo. Kaya dili gid na ako siya himuon. Hello mga kids! Welcome sa atong GNC Online! Excited na ba ka? Yes, excited na dahil diri sa ato ang GNC na atay singing time, na atay memory verse time, ug naabtay Bible lesson time. Sige, atong umpisahan pinaagi sa pag-ampo. O kabalo ba mo ang pag-ampo mga bata? Pwede na sa dato sulti sa Ginoo, no? Ang atong mga kapakyasan sa iya ha. For example, na kay wala ka istorya or wala ka nagsulti og tinuod or nangaway ka or wala nimo gituman ang kanang sugot sa imong ginikanan, no? Kabalo ka nga dili maayo, so pwede nimong isulti sa Ginoo ug mangayo kag pasaylo sa imong mga sala kay siya nagpromise na kita pasayloon og libyuhan niya ang atong kasing-kasing. Sige, magaduol ta sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Ginoong Dios, kami mapasalamaton tungod kay ikaw ang Dios nga mahigugmaon ug ikaw ang Dios na willing mag-forgive, magpasaylo sa among mga sala. Lord, sa imong atubangan kami nagaduol o nagapangayo og pasaylo Lord sa among nabuhat na mga kapakyasan sa among sala nga nahimo Lord God, pasayloa kami og limpyuhi Lord ang among kasing-kasing Lord. Gusto na namo Lord nga kami putli Lord og limpyo sa among atubangan o God. Og Lord, among i-claim ang kapasayluhan sa among mga sala. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He forgave my sin and He saved my soul. He cleansed my heart and He made me whole. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Go and tell the story of the Christ of Calvary. Go and tell the story of the Christ of Calvary. He'll forgive their sins, He will save their souls. He'll cleanse their hearts, He will make them whole. Go and tell the story of the Christ of Calvary. Go and tell the story of the Christ of Calvary. Mga bata, aduna na puti pagatunan karon na bag-o nga memory verse. Si kinsa sa inyo nakakita na ani nga sign sa dalan? Ngano aduna maing ani nga sign? No nakabuta nga do not enter. Kabalo ba mo mga bata? Kini nga sign kay usa kini ka warning nga ang buot pasabot adunay delikado nga mahitabo sa imo. Kumuagi ka niini nga dalan nga adunay nakabuta nga do not enter. Oops. Ang Bible verse nato karon mga bata nagasulti nga aduna kitay likayan nga dalan kay tungod adunay dili maayo nga mahitabo kanimo. Niini nga dalan. Ang atong Bible verse karon mga bata makita sa Biblia. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. O pinaagi sa pagbasa sa Biblia mga bata, makabalo ka kung saang maayo og dautan ug kabalo ka kung saon nimo pagsunod sa Ginoo. Ang memory verse nato makaron mga bata makita sa Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, akong pagbabasahon din sa Bible. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Ug karon sabay na mo basa kanako dinhi sa ato nga visual.
Proverbs chapter 14, verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14, verse 12. Ug karon akong i-explain sa inyo ha kung unsa buot pasabot sa ato ang memory verse. There is a way which seemeth right unto a man. Buot pasabot mga bata, aduna doy dalan nga abinimog maayo og tama, pero wala ka nahibalo nga dili di ay ito mao na ang makadaot kanimo og aron makahimo ka og sala. But the end thereof are the ways of death. Kay kini nga dalan abinimog tama apan sala di ay og tungod niini mahilayo ka sa Dios. Ug kung ikaw bata, kung gituuhan na nimo si Jesus nga imong manluluwas, kinahanglan nga mag-amping ka sa imong pagpanginabuhi ug ang imong ginapili o ginahimo nimo nga desisyon. Ug una-unaon sa nimo permi kung makapalipay ba makahatag ba ng kalipay diha sa Ginoo. Ug permin ka mangayo sa Ginoo ug kaalam pinaagi sa pag-ampo o kabalo ba mo mga bata kung dili nimo piliyo ng kabubuton sa Ginoo o ang dalan sa Ginoo aduna kay atubangon ng mga consequences. Kung wala pa nimo gituuhan si Jesus nga imong manluluwas, ang dalan ug ang kabubuton sa Ginoo para kanimo nga makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan ug kinahanglan tuuhan nimo siya nga siya ra ang manluluwas kanimo gikan sa sala. Ug mao na ang memory verse nato karon mga bata. Aron dali nato ma-memorize ang atong memory verse, aduna tay style nga pagabuhaton. Aron paspas nato ma-memorize ang atong memory verse. Ang tawag niini kay topsy-turvy. Okay, ato kini itutuyo kung memorize ba ninyo aron mahanas mo sa ato nga memory verse. Okay, sabay-sabay mga bata. Magsugod ta dinhi ug mahumanta dinhi sa Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, sabay-sabay. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, isa pa. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, isa pa. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, ulit pa mga bata. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Okay, last na dyan mga bata. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Karon mga bata, na-memorize ba ninyo? Okay, ato ang i-reset ng atong memory verse na walay copy. Okay, sabay-sabay ta mga bata. Proverbs chapter 14 verse 12. There is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Proverbs chapter 14 verse 12. Hello, Teacher Nini, kini bata alang sa to ang Bible lesson. Nakaagi na ba ikaw na imong giplanuhan ang sala nga imong pagabuhaton? Giplanuhan nimo kung sa imong kakuntsaba, unsa oras ninyo buhaton, unsa imong buhaton o kinsa ang mga involved niini aron dili magsaba na nagbuhat ka o dili maayo. Aduna ako example. Si Jason, isa siya ka na ay kaya nga bata, maka-afford siya og relo nga mahalon nga pwede maprinda. Kung moingon og ballpen, dili lang basta ordinary nga ballpen. Sign pen gyud ang iyahang gamit.
O kung ingon siya gunting, katong mahalon nga gunting, dili ordinary. Kung sapatos ang hisgutan, katong yung sapatos nga branded, katong mahalon, siguro abot ng 1,000. Bata, naa siya friend na si Ryan. Si Ryan, Christian. Nag-attend siya og Sunday school, nagasimba siya every Sunday, nagapaminaw siya Sunday school, pulong sa Ginoo, ug labaw sa tanan, naa siya Jesus sa heart. Dili siya sama kang Ryan nga maka-afford sa tanan. Kabalo ka, iyang giplanuhan nga kuhaon ang sign pen ug uban pang mga gamit ni Jason. Kaagi na ba usab ikaw nga inana, giplanuhan ang mga butang nga dili maayo pagabuhaton? Sa atong Bible lesson karon nga makuha nato sa ato ang Biblia gikan sa 2 Samuel chapter 11 verse 1 sa tibuok chapter 11 o chapter 12 verse 13. Si David nakaagi pud siya nga ang iyang sala iyang giplanuhan. Bata, isa na kato ka panahon nga nahuman na ang tigulan. Ginatawag kini nga springtime. O sa panahon nga kato, si David halos mag 20 years na ang iyahang pagiging hari sa Israel. O nadesisyonan niya nga sakupon sa nila ang lugar sa Raba, syudad, capital city sa Ammonites. Kabalo ka, bata, ang commander dito ni David, mao si Joab. Usa ka gabi, nagawa si David sa iyang palasyo. Dili siya makatulog. Kay siguro, dahil nauna siya sa iyahang mga sundalo, kung saan nagatahitabo sa ila o kung sa ilang ginabuhat. Siguro, nag-guilty siya nga wala siya nakauban. Sa iyahang pagtanaw sa palibot, di mo siya katulog, isa ka to kagabi. Nakakita siya babae nga, nakita niya sa bintana, nagaligo. Dapat naghawa na siya, kay kita siya nagaligo nga babae, pero wala niya gibuhat. Iyang gitawag iyang servant, o gipangutan na kung kinsa ng babae nga nagligo, nga makita niya dito sa bintana. Ug nagtubag ang iyang servant nga siya si Bathsheba, ang asawa sa isa niya kasundalo na nagpangalan og Uriah. Kabalo ka, bata, o sa iyang gibuhat, iyahang gisugo ang iyang servant nga dalon si Bathsheba sa palasyo o nagtapad sila og tulo sama sa mag-asawa. Kabalo ka, bata, iyahang giplanuhan ang iyang sala sa pagtanaw palang daan, sa nagaligo, sa pagpatawag niya kang Bathsheba o pagtapad og tulo. Si Bathsheba minyo, si King David minyo. Kung minyo ang babae o lalaki, dili na pwede mangita og lain nga uyab o pwede o asawa. Tungod kay kana, dili maayo sa Ginoo. Ginabawal kana niya. Bata, sama sa kang King David, pwede usab nga mahitabo nga maplanuhan ang sala. Kung naghuna-huna ka nga mag-cutting class, naghuna-huna ka nga kuhaonin mo ang ballpen sa imuhang classmate, kung kuhaonin mo ang sapatos o branded na tsinelas sa imuhang silingan, bata, huna-hunaa, aduna kini consequence. Kung mag-cutting class, na-punishment ang teacher. Kung mangawat, na-abuse mga consequence na masuot man na nimo, makitaan sa imong silingan, pwede nga mapaulawan ikaw ug ang tibuok nimo nga pamilya. Sama sa gingon sa James chapter 4 verse 17, nag-ingon din therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. Sala kini sa Ginoo. Kung kabalo ka nga sala na, pero imo pag yung gibuhat, sala gyud kaayo, bata. Bisag unsa pa na imong rason, sala gyud na atubang sa Ginoo. Ug karon si David, bata, sa human na nila og tulog ni kauban ni Bathsheba, iyahan nang ipapauli si Bathsheba. Niabot ang panahon, nilabay ang panahon, bata. Nabalitaan niya nga si Bathsheba buntis. Karon problema si David. Problema siya tungod kay dili gyud kini maayo. Kay ang ilahang gibuhat delikado, kay ang adulterous kanila
kanang nagabuhat o dili maayo nga mag-asawa na anay penalty nga kamatayon sa ilahang balaod. Pwede sila mapatay tungod sa gibuhat nila nga dili maayo. Ang gibuhat ni David, iyahang gipapauli si Uriah aron makatapad siya tulog kang Bathsheba. So ang ginabuntis karon ni Bathsheba, pwede na dili na maingon nga kang David tungod kay ma-charge na nga kang Uriah kini. Pero kabalo ka bata, pag abot ni Uriah sa palasyo sa Israel, ang nahitabo karon nabalaan niya nga si Uriah di ay wala di ay nag-uli sa ilahang balay. Ang nahitabo karon dito na siya sa palasyo natulog. Wala siya nag-uli. Gipangutana siya karon ni King David, nganong wala man ka nag-uli? Gipapauli man ka aron makatapad ka sa imuhang asawa. Pero nag-ingon sa Uriah, paano ba ko makatulog? Maglipay-lipay ko, uban makauli ko, makatulog kong tarong, makatapad ko sa akong asawa. Pero naghahuna-huna ko sa akong mga kaubanan nga army dito sa battlefield o dito sa patag-awayan na makig-away sila dito o niya ako dinhi, wala ko'y gibuhat. So karon bata, nagwari na po si David. Dili siya komportable. Tungod sa nahitabo. Guilty na siya bata sa nahitabo karon. Mao na siya konsekwensya sala. So karon nahitabo na po na si David na po nilabay na po ang mga adlaw. Istorya na po niya si Uriah. O karon mao gihapon ang tubag ni Uriah nga dili siya makatulog, dili siya komportable nga mag-uli sa ilahang balay tungod kay ang iyang mga kaubanan naa sa patag-awayan. So karon bata, gipakaon siya maayo ni David, gitrato siya maayo, gipainom siya hangtod na hubog aron basi makahuna-una siya nga muuli. Pero wala gyud ni uli si Uriah. Ang nahitabo karon si Joab gipadal-an og sulat ni David. Iyang isilyuhan sa palasyo ug padala niya si Uriah. Ug ang mensahe sa sulat mao nga si Uriah ipabutang ni David pinaagi kang Joab nga iyang commander sa mga kasundaluhan. Ipabutang niya dito sa front line sa mga kasundaluhan ug nahitabo gyud bata nga si Uriah namatay. Ug kabalo ka bata, sa sige nila ug sa patong-patong nga gibuhat ni David, nahimo siyang adulterous ug karon nahimo na usab siya nga murderer. Pinaagi sa iyahang plano. Giplanuhan niya og maayo. So karon nahitabo karon nga si Bathsheba pero tinihila, nag-uul kayo siya, kaya gihambanan, namatay. Pwede niyang hilang ko. Balo na po. Ano siya, siguro ang iyang una-una. Wala na siya, iba na, buntis pag yun siya. O wala nagdugay, gipakaslan siya ni King David. O karon, ang baby na nasa tiyan ni Bathsheba, dili na karon fatherless, tungod kay naana si King David na matawag nga papa sa bata. Kabalo ka bata, wala gyud na kabalo sa sala nga giplanuhan ni King David. Pero kabalo ka sa mga nilabay nga mga binulan nilabay, nanganak yun si Bathsheba. Nanganak siya og batang lalaki, baby. Cute kaayo o pwede nilang lipaya. Pero si David, dili gihapon siya komportable. Tungod kay naa siya'y guilt, naa siya'y gitaguan nga sala deep inside. Na anak ang baby nga naa sila ginataguan nga sala. Kabalo ka bata, isa ka adlaw. Gipadala sa Ginoo si Prophet Nathan. Nakikita siya ng David o gisultian niya si David o isa ka story. Ang story mauni. Adunay isa ka tao nga dato. Daghan siya og mga baka, daghan siya og mga karnero. Ug naa siya silingan nga pobre na ang naalang sa ilaha isa ka buok nga sheep
kaning karnero. Palangga pag yun kaayo nila. Ginasabay nila, siguro ginasabay nila sa sulod sila sa balay. Magkaon sila, ginasabay po nila magkaon. Ginasabay po nila din sa ilalim. Pagkaon po nila, kay mukhaon magsagbot ang karnero. Palangga kaayo nila. Sama kanimo, aduna ka baypet, anak po, palangga kaayo nila. Ang tibuok nila nga palimalay, palangga kaayo nila ang ilang karnero. Tanan sila, love kaayo nila ang karnero. Pero, isa ka adlaw, kaning dato nga tao, adunay bisita. Sa kadaghan ba naman sa iyahang karnero? Sa kadaghan ba naman sa iyahang baka? Gikuha pagyud niya ang karnero sa isa ka pamilya? Gikuhaan niya, wala na sila'y karnero. O katong karnero sa iyang pobre nga silingan, mao to ang iyahang giihaw o gipakaon sa iyahang bisita. Suko kay si David, kinsa man ang tawhana na! Angay di siyang pagapatyon! Angay ng silutan! Ug nito bag simultan, ang dato nga tao, mao ikaw. Siya si David! Ikaw ka na, imuhang gikuha si Bathsheba o gipapatay si Uriah. Karon bata, sa imuhang kinabuhi karon. Kung nakahimo ka man o mga sala nga dili na imuhang giplanuhan, bata na agyod resulta ang tanan. Kung nanguha kag mga butang nga dili angayan nimong kuhaon tungod kay dili ka na imuha, bata nakakita ang Ginoo. Kung masakpan ka, gisuot nimo ang branded nga chinilas, suot nimo ang branded nga sapatos, makit-an karon sa imuhang silingan, bata mabulabog, maulawan ka, pati na ang imuhang pamilya. Nag-ingon ang ato ang memory verse sa Proverbs 14:12, there is a way which seemeth right unto man, but the end thereof are the ways of death. Bata, mao ka na. Mapaulawan ang imuhang dignity, ang imuhang pangalan, mahimo na nga naanay kadugtungang kawatan. Kung naamang nag-cutting class man ka, tungod kay naa naman ta karong face to face, kung mag-cutting class ka, masakpan ka sa iyong teacher, naagyod punishment. Bata, naay consequence, o naay bunga, o naay resulta, ang sala nga pagabuhaton. Tungod kay ingon ang Ginoo, tama man, wala man nakabalo ang uban nga tao, pero ang Ginoo bata, nakabalo siya. Wala may nakabalo, wala na bulgar. Oo, tuod, wala na bulgar. Ikaw lang nakabalo. Pero deep inside bata, ang imuhang feeling na ay guilt. Dili ka mahimutang tungod kay naa kay sala nga ginataguan. Karon bata, si David karon na-remind siya. Gi-remind siya na nakabuhat siya og dili maayo. Na-remind siya ang iyang gibuhat na ngayo gud siya og pasaylo. Tungod kay ang ingon sa Ginoo, dili niya kaya, ingon si Nathan, dili ka mamatay. Giingnan siya ni Nathan, dili ka mamatay. Apan ang bunga ni Ana, mamatay ang baby. Mao ka na ang resulta bata sa sala nga gibuhat ni David o ni Bathsheba. Mamatay ang bata. 3 weeks later, bata, baby pa kaayo ang baby, no? 3 weeks, namatay ang baby. Na siya sakit. Sakitin siya ug namatay. Wala din siya nakasurvive, bata. Busa, bata. Sa karon nga Bible lesson, kung aduna ka man nabuhat nga mga dili maayo nga imuhang giplanuhan, pangayuwi ka na og pasaylo, bata. Tungod kay mahabit na nimo. Iwasi ka na. Nag-remind ang Ginoo kanimo. Sama kang David. Gi-remind siya ni Nathan na gisulti kaniya sa Ginoo nga si David nakasala. Sama kanimo, love ka sa Ginoo, gina-remind ka sa Ginoo nga dapat nimo pangayuan o pasaylo o dili na utrupon. Tungod kay ang sala, ang bunga niini dili gyud maayo. Mahimo kang guilty ug mapaulawan ang imuhang kaugalingon ug ang tibok nimo nga pamilya. Karon bata,
Kabalo ka sa pulong sa Ginoo. Tungod kay naa na kay Jesus sa heart, nagkinabuhi na ka nga Diyos nun, bata, ayaw kalinting nga buhaton kung unsa ang gusto sa Ginoo nga pagabuhaton nimo. Ibutang sa imong kasing-kasing nga tanan nga mga sala nga ginabuhat adunay consequence o bunga nga dili maayo. Ug bata, kung ikaw wala kay Jesus sa heart, tuuhi si Jesus na imuhang manluluwas. Himua siyang friend, himua siyang best friend sa imuhang kinabuhi. Kung imong dawaton si Jesus nga perpektong anak sa Ginoo, si Jesus nga namatay sa krus, nagpaaga sa iyahang dugo, si Jesus nga namatay o nabanhaw pagkatulo ka adlaw, tuuhan nimo siya, dawaton nimo siya nga manluluwas sa imong kinabuhi. Ug bata, kung unsa man ang ginabuhat nimo nga dili maayo, undani na tungod kay ikaw mahimong anak sa Ginoo. Karon bata, dili nato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo mahinungdanon aron mag-remind kanimo aron undamon ang dili maayo nga ginabuhat. Bata, andam ka ba nga mosabay sa pag-ampo ni teacher, dawaton nimo si Jesus ug mangay guidance kaniya? Sige, atong i-fold ang atong kamot ug ipiyaw nga ang mata aron maka-focus kita sa atong pag-ampo pakipag-istorya sa Ginoo. Ginoo, salamat sa imong pulong pinaagi sa kinabuhi ni David. Pasayloa ako sa akong mga sala nga nahimo gikan sa una hangtod karon. Pasayloa usab ako sa mga sala nga akong giplanuhan nga gibuhat. Hinuoy ang akong kasing-kasing, ginatuuhan o ginadawat ko si Jesus nga imuhang anak. Ginadawat ko siya nga mamahimong manluluwas sa akong kinabuhi. Ug dawata ako Ginoo nga imuhan ng anak. Sugod karon, dili na ko magabuhat ug dili maayo. Tabangi ako nga magkinabuhi pinasubay sa imong pulong. Salamat sa imong grasya ug kaluoy. In Jesus' name, Amen. Wow! Okay! Nagtuo ko nga ikaw namati sa story sa at kay Teacher Mamie o nakabalo ko nga naa kay natun-an gyud nga mga lesson, especially no ang paghimo sa tama og iwasan ang dili maayo nga butang kay nganuman ang sala adunay consequence no, adunay delikado no ang sala. Kaya love tayo ni God, ayaw niya na ikaw maghimo og butang nga dili maayo no. Choose the right way. Choose God's way. God bless mga bata. See you next time.